Ang kasaulugan sa adlaw na tawhan usa sa mga okasyon nga atngan sa pipila ka nato. Apan ang 14 anyos nga si Joshin mituyog absent sa klase sa iyang birthday karong adlaw. Dili aron magselebrar apan aron bantayan ang ilang puloy-anan tungod na lakip kini sa mga panimalay nga gubon sa demolition team karong Hulyo 2. Imong birthday wish, sa may birthday wish. Kung saan tao malipay. Malipad ang tao malipay. Guyay. Kuande, balay di ay. Buoy sa may balay. Nagsugod ang demolisyon sa Sitio Marna, Barangay Subang Dako, Mandawi City niadtong Hunyo 24. Giban na bana nga 280 ka panimalay ang apektado sa maong demolisyon. Ang inahan ni Joshin nga si Ellen Magalso, mipadangat nga walay demolition notice silang nadawat sa wala pa ang pagpangguba sa panimalay sa maong sitio. Libog ko asa may kwarta nga balhin mi man ko'y kwarta. Naabtan gyud sa My TV Cebu News Team ang pagguba sa balay ni Ate Ellen. Ayaw pa! Makaigo ka! Ayaw pa! Sa atong pakisusi sa Barangay Subang Dako Barangay Hall, emosyonal nga mipadangat ang kapitan sa barangay sa nahitabong demolisyon. Sa pagsubay sa kapitan, unang mikontak ang pribadong kontraktor sa nag-iya sa luna sa maong sitio ni atong Hunyo 15. Adunay nahitabong meeting sa mga otoridad sa Mandawi o sa maong kontraktor. Apan sukad ni ini, walay kumpirmasyon o pagpatinaw sa kasabutan alang sa plano sa maong luna sa Sitio Marna ang nadangat sa barangay. Tungod panahon sa meeting, anapas National Congress sa Manila si kapitan og mihangyo nga kini irog inigbalik niya sa syudad sa Sugbo. Maabot sa siguro nga panahon nga kita nga mga taga-squatter ginanaon na gani mubati gyud taog kaluoy sa mga ang punong barangay dili sad na may tabo no nga malipay sad mi nga ang among mga tao pag inanaon kay need baya sad mi og kanang population. Gali ni ining adlaw ana sa barangay ang pipila sa mga apektadong individual aron mangayo og katinawan. Plano sa barangay karon na magpadangat og tabang pinaagi sa paghatag og bugas sa mga biktima samtang naghuwat sila sa assistance sa kagamhanan sa Mandawi City. Sa padayon og subay sa My TV Cebu sa Sitio Marna, wala mapugni sa paghilak sa usa ka residente nga si Fie Labina. Amat bisag na ko mayon kong andili ko kalimtan ako tanan ba murag ako lang unon gadamgo ko nga naami ingon ana pero okay raman di man gyud ingon mo pugo nga nakay balong mi dili jud amo anang yuta wa man pumiti tulong gihawin pero dili lang sa ingon ana ang pagpapahawa nila sa mga. Padayon karong adlaw ang demolisyon sa pipila ka mga kabalayan dinhi sa Sitio Marna, Barangay Subang Dako, Mandawi City. Mato sa mga residente, ana na lang sa kalsada temporaryong nag-estar ang mga apektadong individual. Gali wala na sila naisalba nga mga butang. Sa pagkutlo ning balita, nagkadiyang meetings ang giatubang sa mga opisyales sa Barangay Subang Dako aron mahatagan og katinawan ang mga biktimang kalit-kalit nga nawad-an og panimalay. Usa sa buot masayran sa mga residente kung unsa pang bahin sa luna ang maapil sa demolisyon. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV Cebu.